Larang hugas, may gara ako na labi. Uy, unsa man santutan sulod. Oh, salamat kag mao galing na karon na. Mubukad na pabukaron ka ta. No. Tu, pato. Ayuha, bantay di basin di mama oh. Lunod na dito. Ugma na ka na mahumade. Hoy! Tulog naman ang pagani bawas wasik. Anak ba anak sa ni na anak. Nya ibutang na dia kay kadahuan pa. Kulog pa bitaw niya. Ngag mo di ay na mag-atong kumahugas ni akong patay kay hanguson man ko. Unsa asa mo madada? Sige nagbalik-balik ka ng plato ba? Sige, ayaw na ba? Ibutang diha ah. Ilugog na diya tanan kayo kabutangan ba? Wa na asta sa labot si Dili diay sabunan ang labot. Gahayahay sa nimo ug adto ka dito gitay na ay mag-adapt nimo ibagpag mo sa imo ng plato. Ana! Na. Katong dito, katong toilingin. Umana na diha. Dali, sama si Wako. Kit-kit, gibombahan niya. Kit! Mana lagi? Naay mo isda kibuhik na yabo na kay nabahok na na. Wala ka namatay. Unsa? Wala namatay. Imo kitanaw. Oh, Kung kidyo ka magbuhi-buhi isda dito sa una diha nabutod kay kung unsa na bahok iko na nga bahok mo ning ka. Mag-abri ka rin akong isda na nga butod. malala. Kung kasi buhi-buhi sa isda nga. Pengen ada apa? Human naman paghugas. Maganda ako. Mag. Bomba. Crispy daw. Butan lagi nila. Crispy daw. Mabuslot! Kuti-kuti nga alima kita isulod man dyan isang kumagko dito sa bangag. Magbomba ka lo ka. Magbomba ko lang. Palite ko crispy.
Kabuaon kayo naman dito mo kwarta karon na. Punuan man ako tanan. Ala. Puno naman daan. Napagani isa rin puno. Tanan puno na. Ano na? Kuy. Naghatag di ay si Sir Tanaka Gongwak og pang palit daw ni magsapatos. Salamat tala ka go sa imong gihatag sa sapatos. Sidok la. Ana siya pang Jordan la. Dungagi lang. La. Utdom kayo tumoy anang sapatos. Gas. Naama kitang tres niya kayo. Wala naman. Sa? Manikit. Kaya na. La, dungagi. Ang sapatos sa sa labi kay ngagig libo. Libohon kayo ng imo matay noon raw na. Nasayo dagabagan niya naginak na baya ko kadang inyong pamalit og balon. Inyong balonon. Magpili-pili pa mo kay last na nako nga kwarta tong ipalit mo gas 200. Kapit na may exam la. La. Ano og mag-exam? Oh, lai po. Hospital hindi ko. Mo eskwela lagi ka. Pagluan pa ko rin maglungag. Sakliwa sa mata. La. Basi manggudwa ko nig mo maglungag kay nig mata. Matog biya kag balik. Pagod gani kay paguro na ka na ng imong naw. Basin bore. A few moments later. Lama. Mana na ako sa sapatos la. Tanaka amay sang nirinan. Salamat, Tanaka. Ay, kaya Tanaka gong sa imong gihatag na sapatos. Balik Mana ni? Kapalit na kadayon niya unsa man dayon ka ng sapatos sa kay mamayang pangandoy. Dulan ako. Lagi nga no ka namang tingog mo ikuan, nga naman dito magdula day magtingog-tingog. Ay, di mo na matingog. Taglibo. Karang taglibo daw la ikaw palit. Libo pag kautod ang liog. Wa na nay unod ba sige hamoy-hamoy ibutang na nas basura. Ayo atong lisaw ni Milicia Santol sa papa. Sa Wa ka Santol Milicia. Ngano ka na naman pa imong sinilas wa? sinilas mo. Gisandig ra na ako dito kay Gilabhan na. Sa ilaban. Gamit ang ganin eh. Gilabhan gani na ako daga hapon. Uy. Ay, Unsa? ay dagastorya. Balik ya. Una ng chicken gin ako. So magluto si Wako og fried chicken. Tak cleaners biya ko mo lang. Spilan lang. Unya o mag-cleaners dai unsa man? Sipat ko. Dala. Kapoy ginlo. Ikaw na dai isa. Dagan mo may kapoy ginlo no. Kailangan mo sipat ko. Kaya madulat ko. Dili oy unsa may imo graduan na nga naa may graduay man na mag-cleaner buutan ba ka graduhan. Jamin. Kay kay. Kung wala. Naa lagi. Wala lagi. Ako'y maestra siro. Kaya mag-cleaners, magsibat ka, ibutang mo na ako dito, mag-cleaners ni magtaap yung sila. Alas mo man. Masibat. Kaya maman kay si mga chill man. Kisang Rachel. Dra. Kabalyero? Oh. Ay mga katik-tik na may bagong ngero. Pangalan na ni Ding Bling. Dili. Di ay, lalan ato kisa to. Tritsing.
Oh. Uy, Dodel. Cute. Anak na blink kila na. Lagi parag na. Wala man lagi nagpunggo. Dako gyapon na na. Oh. Anak na gyapon. Ay, mga katik-tik. Nagpagkaon ko kay naamay rabbit. Tangkong isaw jud ni malibang kita sa isaw jud niya yang bigwis. A few moments later. Mga katek-tek, magluto ko fried chicken. Gani na nauga. Ano pa basa po? Ano mainit? Ugasan na. Mga katek-tek, drum fried chicken. Rebut, mga katek-tek, butang na ako rin sa itlog. Yan yung mga paborito. Saan sa?
Okay, ako na eh. Hindi na. Lunod na. Sunod na eh. Lah, nagluto na ko lang. Uy. Naga yung paborito nila, pako lang. Uy, na, may ganit sulod. Ilang. Kamu ka na, sayang gusto lang. Sikit-sikit isa na. Ano? Na, ada kuan Amerika, bukan. Anak bayi anak yung kita. Amerika. Ayaw na kay wala na, di na mahimo. Para magasiksik, ihaw na na ko. May pagod na. Naluto na day. Punoy. Bas-basa na pagkuang kay magkuan na siya. Relax. Unsa? Relax na. Ako'y nagluto lang. Lo. Nya, kapay mangani diyan nakamat yun na kapagluto. Oo, lagi itong luto eh. Napagani luto. Unsa man ang usa na puti ba man pa man siguro na maluto. Luto na na. Kumpiyansa ka.
Mapalaon ako na ito na. Hindi, ibutan ito. Niluto niyo ako ng fried chicken. Basi nino na imo kamot ba? Tuslog sa mantika. Sa imo man yung idulit. Di ana unta. Ano? Mura mong kagdato. Ako mangilo. Unta? Mura magdato kay mangilo. Unsay mangilo. Mangilo lupot. Lukon dengan tekanin luwag kilo nga init. Tingnan ba? Laswahin nun yung simon. Naay, di balay ko an unod. At sunod sa kuan. Sirado na. Nag-uban na. Suliran. Nabahon pa sa. Dalawa na kanila. Ugma na ng gulay. Uy. Ya, kau na kanila. Lamig kaya ang luto na. Ilang ka ba? Ilang ka ba? Kagpuyo! Sabok bang apog kaayo? Gugubot. Sa mga mga bata kay maghulat ka itong gulay. Kalimutan na. Mga katek-tek, mga unta. Langay kayong sudlan. So ako nagprito. Ayan. Sila daw. Tento. Duhaan na lang. Ito na kayo. Nito, pala na. Ada na chicken joy. Bella. Sa! Dali ba? Gani kagulo ha? Dali na, Del. Oh, na. Ito ka. Daray mo na. Ito ka pagkakang. Ito. Wow, kalami. Ito dito. Hoy. Dire. Dire pikas dali, dire. Daray mo sa Napagod maniwak. Lakaw na la. Napili. Okay. Ah, Eh,